Maayong Sabado kaninyong tanan mga kaigsuunan. Naniana asab kita sa atong takna sa pagtuon o kami nalipay niining adlaw igpapahulay sa pakig-uban kaninyo sa pagtuon sa atong leksyon. Mao gyapon atong miaging semana mga kaigsuunan ang atong kauban si Ma'am Pinky Gulfan o si Pastor Rody Jimenez. Ato ning kalipay sa pakig-uban kanila. O gusto namo nga sa dilay pa kita magapadayon atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo kauban ni Ma'am Pinky Gulfan. Magampo ta mga kaigsuonan. Ama namo nga naka sa mga langit, dalaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. Tungod kay ikaw ang among Dios nga maglalalang. Utang namo kanimo ang among mga kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitugyan kanamo aron ikaw among mahimaya. Ani ana usab kami nagapangayo sa imong guidance ug sa balang espiritu nga mag-aabri sa among salabutan aron among masabtan ang mga butang nga mga espirituhanon. Yes, Lord. Dalaygon ikaw Ginoo nga among mabati ang imong balaang presensya aniya sa among taliwala panalangini ang tanan nga nagahimo sa pagsunod niining maong programa takna sa pagtuon. Kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga kaigsuunan, dili kami musugot nga magapadayon ang atong pagtuon nga dili kami mutimbaya diha kaninyo. Unahon nato si Pastor Jimenez ang pagpanimbaya. Malipayong adlaw ang gipahulay mga minahal o mga pinangga na mga kaigsuunan. Ako karon magapaabot sa panimbaya gikan sa pinakalayo nga buhatan sa ato dinhi nga sakop sa South Philippine Union Conference sa Zamboanga Peninsula Mission. Gimingaw na kayo mi diha kaninyo, Pastor Salarda, uban sa imuhang mga kauban nga mga administrators, mga directors, mga field workers, o ang atong mga minahal nga makaigsuunan. Ingon man usab sa ato mga minahal nga magsuunan sa Western Mindanao Conference nga atong buhatan naa sa Osami City. Pastor John Kidet ang ato nga presidente, ang ato nga executive secretary Pastor Pamunag o si Sir Siloy ang ato ang mamahandi ug ang tanan nga mga directors, mga office staff ug mga field workers na ako'y mga schedule din ha kaninyo inyo halang i-coordinate sa ato nga stewardship director si Pastor Guting unya makig-uban ko ninyo sa mga weekend nga diin ang ako din ha nga itinerary. O dinhi pod sa ato gyud nga home conference sa North Central Mindanao Conference nga kon panalanginan man gyud sa Ginoo dili madugay ma-split na ni siya o bisan patingali og mabahin apan sama sa Western Mindanao Conference mudugang ang pagkamatinumanon kadasig sa atong mga pinilangga nga mga kaigsuonan. Pastor Bacos ang atong nga presidente, Pastor Morinti, Sir Mendez, uban sa mga directors, office staff, o ang mga pangulo sa mga iglesiyahan, mga hinigugma nga magkaigsuonan, kami dinhi sa buhatan. Labi na gyud nining atong takna sa pagtuon, kanunay nagapaabot sa amo ang panimbaya. Magmadasigon ta kanunay, kay remember, dili ang ato kadasigon karon og kaniadto mao importante. Kundili ang atong relasyon hangtod gyud mobalik sa Ginoo. Amen. Ang mulahutay ra gyud mao ang maluwas unya siyang pagpadayag. Salamat og maayong adlaw igpapahulay kaninyong tanan. Mga kaigsuunan sa Northeastern Mindanao, amo kasabgi timbayan ining buntaga, happy Sabat kaninyong tanan diha. Labi na ang atong mga administrators, si Pastor Ubos, Pastor Saramusing, o si Sir Baal. Uban sa mga dasig kayo nga mga directors o mga staff sa mission. Kauban usab ang ato ang mga administrators, mga kaigsuunan diha sa Davao Mission ni Panguluhan ni Pastor Patalinghog, si Sir Lamera o si Pastor Magdadaro. Mga happy Sabat kaninyong tanan. Uban ang mga kaigsuunan usab sa Southern Mindanao Mission, gipanguluhan ni Pastor Rosa, Pastor Miranda, o si Sir Bing Sanes ang ato ang treasurer. Kauban sa ilahang mga
abtik ug madasigon nga mga direktor. Happy Sabat kaninyong tanan. Ug happy Sabat sa atong mga televiewers nga nagtan-aw sa ato ang television, sa ato ang mga viewers diha sa live streaming o sa ato ang Facebook o sa YouTube. Happy Sabat kaninyong tanan mga kaigsuonan, bisan pag-asa kamong dapita ni ining tibuok nga kalibutan. O niini nga taknaa mga kaigsuonan, magapadayon ta sa atong pagtuon. Ang uluhan ani anata sa ikalima nga leksyon sa ato ang quarter o nga uluhan sa ato ang pagtuon, stewardship after Eden, ang pagkatinugyanan human sa tanaman sa Eden. Kung atong tanawon mga kaigsunan, ang miagi nga atong leksyon nga duha, naghisgot ang una nga ato ang natun-an sa miaging mga sinimana, naghisgot may tungod sa Dios o ang mga material nga mga butang. Anaa ka nato ang pagpili. O gisundan ka na unsaon nato pag-iskapo niini nga kalibutan, pinaagi lamang sa atong pagtugyan, sa atong Ginoo. O karon atong tanawon, human nga nakasala si Adan ug si Eva, sa tanaman sa Eden, sa daan nga tugon ug sa bag-ong tugon, unsa naman ang pagkatinugyanan sa tao. Atong hinumduman mga kaigsuunan, nga kining atong pagkatinugyanan nagsugod gayod didto sa tanaman sa Eden. Sa tanaman sa Eden, gihatag sa Dios, human nga gibuhat si Adan ug si Eva, gihatag sa Dios ngadto kanila ang pagkatinugyanan aron sa pag-atiman sa binuhat sa Dios, aron nga ilaha kining i-enjoy ang maong binuhat sa Ginoo alang sa mga katawhan ug labaw sa tanan mga kaigsuonan, aron ila kining atimanon kay anaa sa ilahang ilalom sa ilahang nga pagdumala. Pastor, Kung atong tanawon, Pastor Jimenez, unsa may ato kano i-define kaning pulong nga steward? Before tingali, Pastor Ray, mas maayos tali ato sa basahon ng ato ang kitiks. Bitaw no, tama. Ay para nga ato bitang yung makita ba ang lintunganay nining atong diskasyon, may tungod nining atong leksyon nga nagaisgot pagkapinilan human sa tanaman sa Eden. Hangyoon ta si Ma'am Pinky sa Binisaya. Primerong Tesalonica 2, Versikulo 4. Kundili, ingon nga gipakaayo kami sa Dios. Aron igasalig kanamo ang maayong balita. Busa kami nagasulti, dili ingon sa nagapahimuot sa mga tao, kundili sa Dios nga mao ang nagasuta sa among mga kasing-kasing. Okay, salamat. Salamat Ma'am Pinky sa maong atong memory text. Karon Pastor Jimenez kay mao ni nga ato ang stewardship director sa South Philippine Union Conference. Tingali siya gyud otoridad ani nga mohatag og definition kaning pulong nga steward ug stewardship. Okay, thank you, Pastor Ray. Alang sa to ang mga pinilangga nga makigsunan, ang ato ang makigalaan nga naa nagasubaybay nining atong pagtuki, nining ato karon nga leksyon. Ang ato nga katungdanan, gikan pa sa paglalang kang Adan ug kang Eva, gitagaan sila sa Ginoo nga sila magkatimas ato pagipiyal sa Ginoo ang katungod nila sa mga saniana nga garden sa Eden ug ingon nga sila tinugyanan, gihatag pud sa Ginoo ang responsibilidad dili sa ilang kaugalingon nga paghimo kundi subay gihapon sa giya sa nagahatag ni anak nga bulaton. Sa miaging mga simana ato man natun-an kinsa ang Ginoo, kinsa pud ta siyang atubangan. Og karon bisan pa si Adan ug si Eva gihinginla na dito sa tanaman sa Eden, ang ilang pagkapinyalan wala mawala. Once ang tao buhi pa ani nga kalibutan, siya nga dunay butang o dunay mga responsibilidad nga gitugyan sa atong magbubuhat nga mo ang Ginoo, ato ginang atimanon. Mao na ang steward, ang tao nga gitagaan sa buluhaton, ug ang pagkapinilan, stewardship, giunsa nimo pag-atiman. Kay ato ding masabtan din sa ato nga leksyon karon, gipasabot ang mga pinilan sa daang tugon ug ang mga pinilan nga makatawhan sa bag-ong tugon hangtod
unsa man ang ato angayan himuon ni ana nga mga responsibilidad nga gipiyal ni Ginoong Hesus. Okay. Pastor, kana bang himuon ka nga Piniyalan. piniyala, no? Steward. Usay bation sa katawo kung saligan siya. Kana Oh. kasaligan yun. Kung imong tanawon, no, atong tanawon mga kaigsuunan, kana bitaw saligan ta, dako kaayo ang mabus imuhang self-esteem. Malipay ka. Oh. Malipay gyud ka. Pagkay mabus man na imuhang self-esteem nga, uy, Kasaligan day ko. nakit-an tingali ko nga kuan angayan ko ani nga gisaligan ko. So mabus ang imuhang self-esteem. Mo na siya ang feeling, mo na nga tingali sa diha nga gisalig kang hamak mo nang gihasalig kang adan. Paghatag og ngalan sa tanan nga gibuhat nga mananap sa Dios. So dili na basta-basta nga pagsalig. Katungdanan. Di na basta-basta nga katungdanan nga gihatag ngadto kaniya. Apan kung atong tanawon ang atong teksto nga gibasa kaganiha, ingon pa niya dinhi nga ang Dios iyahang gitugyan, entrusted sa maong maayong balita. Ug sa atong pagkatinugyanan, sa atong pagka-steward diha sa Ginoo, dili nato buhaton ang atong responsibilidad ano namang malipay ang tao, kundili ang Dios mismo nga maoy tag-iya sa tanan. Ato sa idipahin sa nato, pastor, kay kanang moingon ta nga gitugyan ta murag bahala na kan kay gitugyan ko libre ko ani magtulog-tulog ko gitinugyanan. Ang gingon dinhi si Adan ug si Eva gihatagan sila og tahas. Buluhaton. Ang buluhaton job nga nag-involve og pagkatinugyanan. So naadi ay work, naay job to be done by the stewards tinugyanan. Dili nang migon bitaw ta nga ikaw kung naakay basakan yan, naakay gitugyanan, naakay saop, saop man ang kuan. Kay may bahin man sila, kita may bahin man puta ingon nga tinugyanan. Sa mingon ta nga, sige, mag-hire lang ko diri, magsigara ko kinukbo sa kong kamot diri, mag-inon sa ko diri to ra tinugyanan. Murag kulang dai na kinahanglan nga naatay og sa kuan pa insurance pa participation sa job involved. So ato ning bantayan mga kaigsuonan, no. Isip nga tinugyanan sa diha nga atong gidawat ang atong pagka-steward o tinugyanan, naay kauban ana nga responsibilidad. Okay, responsibility. Naagi na siya. Otherwise, kung dili nato buhaton, makita nato unya dinhi sa atong pagtuon, kung unsay responsibilidad sa usa ka tinugyanan. Gitawag na Pastor. siya managerial responsibility. Ni amagod ang punto. Sa wala pa manggod makasala si Adan ug si Eva. Muna sa wala pa sila hinginli. Hayahay kay ilahang buluhaton. Igor ga suri-suri rig sila dito. Tan-aw ga imagine laga handuraw lang sila dito sa tanaman si Eden nga perpekto. Sila pud perpekto. Nausab lang gud ni nga buluhaton sa diha nga sila ning sukwahi na sa gisulti sa ila o sa Ginoo. Mao ba tong punto nimo gani pastor? Ganahan ko adto nga dili gid mawala kay kung mawala ni imong focus ngadto sa kanang gahatag nimo o gapiyal nimo sa butang, ma-divert ang imong hunahuna nga murag ikaw na imo butang kwaon ang iyang katungod murag nga ikaw siya na o ikaw ni tag-iya muna nadaot muna nawala nga humansa ang tawo nahulog sa pagkasala. Dako na kaayo ang ilahang buluhaton ingon nga pinyalan. Maghago na magid sila, magpasingot na magid sila. Muna ang giingon ni Nesto ang sa ato ang leksyon nga ato ni siyang i-identify ang kalainan sa mga pinyalan sa daang tugon ug ngadto na sa bag-ong tugon sa ato nga pagtuon sa ato nga Bitaw leksyon. kay Sa ato pa day pastor, so paunta ba kasala, hayahay ang ilang Yahay ang trabaho. ilang Kay trabaho. magtudlo-tudlo lang, wala ingon nga namutol sa kahoy sa kuan. Mo na nga, kung atong tanawon mga kaigsuonan, no, sa diha nga naa sila sa tanaman sa Eden, sa wa pa sila kasala, ilahang gi-focus, giila ang Dios nga mo'y tag-iya. Yes. Mo na ilahang focus. Apan sa diha nga nakasala sila, nahimo silang nakasala, kaya ang ilahang focus, ila nang gibalhin ngadto sa yawa. Nga dito na sila nagsalig, wa na sila nagsalig sa Ginoo. So, in the long run, sa ato ang leksyon, naghisgot din hinga sa dagan sa panahon, adunay kausaban sa mao nga pagka-tinugyanan. Sa unang panahon, atong tanawon, Pastor, kaning sa daan tugon. Kung unsay gitawag nga steward in the Old Testament.
Okay, sa ato nga leksyon, mga minahal nga mga kaigsuunan, kung nag-subaybay man gid mo dinha, na dinha ang tinugyanan sa daan nga tugon. Gani dinhi gisulti sa ato nga leksyon nga usa ni ini nga ato makita nga piniyalan ni ini sa daan nga tugon mao si Jose. Didto sa kaning ni ang Ehipto. Unsa ngano nga siya gitugyanan sa usa ka dako kay nga buluhaton tungod kay nakita sa hari sa Ehipto nga si Jose kasaligan. O gawas nga kasaligan siya, nakita nga siya tao nga Diyos nun. Kaya may nadlukon siya sa Ginoo. O dinhi usab gisgutan ang kinabuhi sa paghari ni Hari Hezekias. Nga siya gitudlo ingon nga piniyalan, unya gitagaan siya katungdanan ingon nga mamahandi sumala sa record sa Isaias 22, 14 ngadto sa 18. Kani nga mga posisyon o katungdanan, autoridad, nahitabo resulta ni nga diin, imbis unta sila magabuhat sa bulaton, ingon nga maayo nga tinugyanan, sa diha nga na-divert ang ilang focus didto na sa mga butang, wala na hinuon didto sa nagatugya nila sa mao nga buluhaton, mao na ang kanini ang kadaot nga na aguma nila. Kay nili ato kalikayan nga samtang kita nagatiman sa buluhaton, gusto na ito mapokus insakto na amangod po din ha ang usa ka power. Kaya ni amangod din ang power of good and power of the devil. Na amangong yawa, usahay ang tao, ma-divert man. Imbis maminaw sa Ginoo, maminaw man ito sa kaaway, muna nga imbis unta mo, ditso na siya dito sa kalampusan, sa iyahang buluhaton, ma-divert, malanga na hinuon, og mauna ang plano po sa yawa alang sa tao. Okay. So makita nato dito sa daang tugon mga kaigsuonan, no, adunay karakteristik sa usa ka tinugyanan. Una, mao ang dako kaayo nga responsibilidad. Sumala pa sa Genesis 39 versikulo 4. Ikaduha, gawas nga aduna siya'y kaning responsibilidad, kini siya aduna siya'y abilidad. Na siya'y ability nga mudawat na siya og respeto sa uban og gisaligan siya sa maong tag-iya. Ug iyahang giila nga ang gitugyan sa iyaha dili niya ni kaugalingon kundili ang maong tag-iya mao ang owner nga mao ang Dios. Kay once nga mawala anang focus nato bitaw mga kaigsunan nga kanang gihatag o gitugyan sa kanato, ato na ning angkunon nga ato ni mawala na ang tag-iya nga tinuod, dako ang ato ang problema ni ana atubangan sa Ginoo. Kung makita nato dinhi mga kaigsunan, ang act sa usa ka steward, he must act in his master instead. So kung unsay gusto sa maong tag-iya nga nagtugyan kaniya, mao gyud iyahang buhaton. Kung sa responsibilidad pa sa mga posisyon, mo siya ang alter ego sa iyahang tag-iya o sa tag-iya sa maong butang nga gitugyan diha kaniya. Mo ni pastor nga dinhi sa ato nga leksyon, nangon dinhi a steward identifies himself with his master. Sa ato pa, ang imong pagkatao mailhan kinsa ang imuhang agalon. Pagkanindot kay no, muna nga kung kita mailhan si Ginoong Hesus pinaagi nato, mao na ang gihandom sa Ginoo nga diin mabatnan sa matag piniyalan niya ni ini nga kalibutan. Unya kani mong word piniyalan pastor dili man ni kay exclusive ra ni ini nga mga tao o ni ana nga mga high ranking nga mga tao sa kalibutan, kundi sa ikaw gipakatao ani nga kalibutan musugot kag sa dili piniyalan gyud ka sa Ginoo sa matag usa nato nga mga katungdanan. Okay pastor, kanang kanibang pagkapiniyalan or stewardship, ang ato da yung permirong abot sa ato hunahuna kanang kwarta bitaw. Kwarta niya mga butang aning yutaa. Sumala pa diri sa komentaryo sa diha, when we become God's stewards, our focus on the world and its materialistic values changes to a focus on the Creator and His mission. Mga maoy inyong gi-emphasize karon. As with Adam and Eve, God entrusts to us responsibilities of divine origin. So dili ni kay tumutumo lang aron nga makasuporta ta sa buhat sa Ginoo.
Since the fall in Eden, however, the task of stewardship has changed along with the responsibilities of caring for the material world. We are also entrusted to be good stewards of spiritual truths. Truth. Okay. Okay. So tama na siya, Ma'am Pimkino, nga dili lamang sa mga material nga butang nga kita nahimong tinugyanan sa Ginoo. Apan kining pagkatinugyanan, Ma'am Pinky o Pastor Jimenez, kung ikaw usa ka tinugyanan, doon na ba'y posibilidad nga kung pagkatinugyanan akong maabuso? Dako gid kayo, pastor. Ha? Dako gid ay posibilidad. Sa unsang paagi? For example, nganong maabuso kung wala nakamusunod sa direksyon sa tao nga nagpiyal nimo ang katungdanan. Kay imo mang nakuha na di naman ka musalig niya kay wala naman ka agatuon naman ka nga mahimo na nimo na. So imo nang gi kuha ang iyahang katungod, so pagkuha nimo naabuso nimo. So manganlan gyapon ka sumala sa atong leksyon dinhi, once nga imo nang himuon dili gid ka matinumanon. Sa atong nga pastor, pinilan. may posibilidad ganang abuso sa gahom pagkatinugyanan kung imong isipon ba nga ikaw nagitag-iya ana kay Muna. uspon man imong kondisyon. Muna. Wingon man ka sa imong kaugalingon nga wa bitaw diring tag-iya sabi magbuot inig Ako ni. ang bahin anang akong mga liburer diha maora ni. Oh, so posible na nga mahitabo. Okay, dili lang yung posible, ma'am. Dako gyud ang posibilidad kay mahimo na siyang maabuso, sumala sa inyo ang gi-point out, kung ato nang angkunon ang maong butang nga gitugyan nato nga kita na mo'y tag-iya. Nan balhin ta didto sa bagong tugon. Oh, Kay mo man dayon na ang sa daang tugon kadaghanan nga ginatugyan sa mga tinugyanan kaniadto ang ilahamang mga balay, ilahang puloy-anan. Itugyan na sila. Pero sa bagong tugon, Pastor, unsa may kalahian ani? Dinhi sa ato nga leksyon sa bag-o nga tugon ang pagkapinlan giingon dinhi sa bag-o nga tugon gipa dako pagyud sa Ginoo ang konsepto labaw pa sa mga tao didto sa daan nga tugon. Gani iya dinhi gisaysay ang parabulo sa usa ka pinialan nga gitawag og dili matinumanon. Si gipa lambo sa Ginoo unsa gyud ang kahulugan o masabtan bagid ba ang lintunganay niining pulong nga ikaw pinialan. Niini nga buluhaton ingon dinhi ang atong leksyon, kini nagahatag og usapa ka dako nga katungdanan dili lang sa mga butang nga diin imong nabatnan apan sa ato nang gid-discuss sa sa unahan bisan pa niining mga tinago nga mga butang o espirituhanon nga mga butang nga gusto gyud sa Ginoo nga kini mutuhop sa mga kasing-kasing ug sa ato nga kinabuhi nga mahimo nato ni siyang lifestyle aron ang tuyo ra mo nato dinhi nga kani nga leksyon nga ang matag usa karon nga nagtuon masabta nato unsay kalainan sa pinialan sa daang tugon dunay matinumanon na apoy dili maugay pon sa bagong tugon nga kita unta nga nagasubaybay niini musangko gyud ta nga usata sa mga pinialan sa Ginoo nga iyahang tawgon maayo og kasaligan nga mga Amen. pinialan. Oh, okay, Pastor. Aha. Giklaro man gini sa daang tugon unsa ang pagkapiniyalan. Ang una, tagaan siya og posisyon. Katungdanan. O para ni Jose, gisaligan siya sa iyang amo nga si Potifar. Nga imo tanan ikaw magmanes diri gawas akong asawa, no? Unya ikaduha, ang stewards were chosen because of the abilities. Nakita manggud to ni Potifar nga kasaligan si Jose. Unya sila naga dawat og respeto og pagsalig nga kining mga ang tag-iya gyud mag-expect sa iyaha maghunahuna gyud nga iyang nahimo ang iyang katungdanan. Bitaw. Og ang ikatulo, usab ni ikatulo dinhi. When stewards took for their own use what had been entrusted to them, the relationship of trust between them and the owner was broken. Mo po di ang bantayan. So sa ato pa, kung kadto di ang masipyat unta si kuan adto si Jose, kay ako naman lang gigamit ang iyang kini nga concrete nga example. Kay nakita man gyud nga si Jose masaligan gyud kay beskeg naapan niya tanan ang kuan, ang kagahom wa niya abusohi. So, wala niya mabungkag ang iyang relasyon ngadto sa iyang amo bisag gidaot pa siya sa iyang asawa.
Bitaw mo na nga sa daang tugon, ang konsepto sa ilahang pagkapiniyalan naglambigit lamang sa maong household affairs sa ilahang amo. Apan pag-abot dinhi sa bag-ong tugon mga kaigsuonan, naglambigit na kinin, gipadako gyud ni Kristo nga dili lamang sa mga material nga mga butang, apan giapil pagyud dinhi ang mga espirituhanon. Okay. Kung muingon tag espirituhanon, dinhi na nato ilhon nga si Kristo mo'y tag-iya sa atong mga kaugalingon. Unya kay siya may kinag-iya sa atong kaugalingon, ingon pa ni sa atong leksyon, I am Christ's property. Pinagi sa sinulat ni Mrs. White sa Fundamentals of Christian Education, page 301. Nagingon siya dinhi, I am Christ's property and I employed in His service. I am a steward of His grace. Mga kaigsuunan, bugat ba yan nga responsibilidad sa matag tumutuo nga kita nahimong tinugyanan dili lamang material nga butang, apan labaw sa tanan, ang grasya sa Dios, ang espirituhanon, ang kaluwasan nga atong naangkon. Ikaw may empleyado nga magbubuhat sa ato ang iglesia or miyembro sa atong iglesia, kani igsuon, responsibilidad nato tungod kay kita nakaangkon og kaluwasan ug nahimo kitang tinugyanan diha sa atong Ginoo sa maong kamatuoran sa kaluwasan. Dugang pastor mo nag-ingon ni sa itong leksyon nga sa bag-o nga tugon ingon dinhi the New Testament specifically describe the steward in terms of accountability. Kaya sa imo nang gisaysay ganina sa daang tugon gitagaan sa katungdanan diha sa pagdumala sa pulianan o unsa man ang responsibilidad pero dinhi gipalapad sa Ginoo accountable gid ta unsa na nga mga buluhaton. Muna ato lang ginang mahimo ingon dinhi sa ato nga pagtuon kon atong gidawat si Ginoong Hesus ingon nga ato manluluwas ginuos tong kinabuhi musugot masadili piniyalan gid ta ni ining mga butang nga diin anaa sa ato karon nga puder mamaterial man na o unsa man na tangible man na o mahikap man na o dili mahikap ingon dinhi ato nang hatagan gyud og pagtagad. Kung imong gitagad ng mahikap matud pa sa leksyon labaw na gali tonto ang wa gid nimo mahikap. So, pastor, atong masabtan nga no nga atong iglesia, ang Adventista del Septimo Dia, dunay gitawag og mission statement. Mao na. Kay naglangkob maning pagkatinugyanan dili lang sa mga butang mahikap which is tangible, kundi sa mga butang nga intangible, espirituhanon nga bahandi nga gitugyan nato aron nga atong himuon ang atong angayan himuon nga makirid out nato ingon nga nakadawat sa kaluwasan, di Bitaw. ba? Di ba unsay giingon sa atong mission statement? Preparing people for heaven by loving, teaching and training them for to work for Jesus. Okay, Mao na so- mga kaigsuunan ang dako nato nga responsibilidad. Isip nga dili lamang tinugyanan og material nga mga butang, atong dakong responsibilidad mao ang pag-andam og mga katawhan pinaagi sa pagigugma ngadto kanila, pagtudlo ngadto kanila og pagbansay kanila nga mahimong magbubuhat diha sa Ginoo. Mga Amen. kaigsuunan, naatay gamay nga break sa dili pa o pagkahuman sa ato ang break atong tan-awon unsa man kining pagkatinugyanan sa mga misteryong mga butang o pagkatinugyanan kining espiritual nga mga kamatuoran. Mga kaigsunan, ayaw mog hawa kay gamay nga break, dayon magpadayon kita sa atong pagtuon. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa atong pagtuon. Human sa ato ang break. Sama sa akong gisulti kaganiha nga atong balikan og tan-aw kining
atong tunaan kining misteryo o pagkatinugyanan sa mga misteryo nga mga butang o espirituhanong mga butang. So atong tanawon mga kaigsuonan, stewardship of the mysteries of God. Sa dili pa nato ni padayon, Ma'am Pinky, pwede ipakibasa ang ato ang teksto nga imong giandam. Sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 2 ug 3. Aron paglipayon ang ilang mga kasing-kasing nga sa gihiusa sila sa gugma ug alang sa bug-os nga mga pagkadato sa hingpit nga pagsalig sa pagsabot aron sila managpakaila sa tinago sa Dios nga mao si Kristo. Nga kaniya anaa natago ang tanang mga bahandi sa kaalam ug kahibalo. Okay? Oh. So, makita nato mga kaigsuonan nga ang misteryo mao ang may tungod kang Kristo nga natago kini sa kahibalo. Kung ato ang tan-awon dinhi mga kaigsuonan, the word mystery, buti pasabot, kini siya isa ka puzzling, obscure, unknown, unexplained, or incomprehensible. Monimbot pasabot ani nga mga pulong. Kay kung tanawon nato ang Deuteronomio Kapitulo 29, versikulo 29, naghisgot din ha mga kaigsunan ang mga butang, na mga butang nga dili gipadayag sa atong Dios. Kaya ang gipadayag sa Dios, sumala pa sa 1 Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, pakibasa daw Ma'am Pinky sa Sa Binisaya. walay lantugi, dako ang tinago sa pagkadyos nun. Dako ang tinago sa pagkadyos nun. Ang Dios nga, gipadayag diha sa unod, gipakamatarong sa espiritu, nakit-an sa mga manulunda, giwali sa taliwala, sa mga kanasuran, gituhuan, dinhi sa kalibutan, gibayaw sa himaya. So makita nato din ang gisulti ni Timoteo mga kaigsuonan. Kung atong tanawon ang atong leksyon nagingon dinhi nga the greatest of all mysteries. Sa pinakadako sa tanan nga misteryo is that we all can experience Christ, the hope of glory. Higala o gigsoon, mga kapaglaom. Kung nawad-an kag paglaom, isa ni sa misteryo nga gitugyan sa Dios kanato nga duna kitay paglaom sa himaya diha kang Kristo. Okay, thank you, Pastor Nol. Hindot kayo ang atuag yung pag-discuss sa misteryo o sa atong nasabtan mag-isuunan, ayaw na lang yun maglalis o magisgutag mystery o kanang misteryo. Kaya ito, di ini muna na masabtan sa tawhanon nga pagtuki ana sama magisgutaan ng Trinidad. Daghang maglalis nga dili mo tuog Trinity, ang uban pod wanis ana, pero kay misteryo man na muna ang sulbad gyud balik ta sa Deuteronomio 29, versikulo 29, ang mga butang tinago iya sa Dios, ang gipadayag mo'y ato ana siyang tukion. Unya gipadayag man sa Ginoo nga ang himaya di kang Kristo nga gisulti na ni Pastor Ray ganina, pinakadako nga misteryo masinati na to ang paglaom di sa himaya ni Ginoong Hesus. Tungod niya na nga paglaom, balik ta sa word nga pinilan, ang himaya di kang Kristo Hesus nga mauna ang atong nabatnan nga kaluwasan, muna atong ipasundayag, atong himuong lifestyle nga makita sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi si Kristo nga naa nato. Kana bitaw galakaw ka nga dili ka tawgon si imong ngalan inong ka kanang tawhana lagi Dios nun kayo, kanang tawhana Kristohanon kayo, ngano kay imong gikinabuhi ang himaya ni Ginoong Hesus. Mauna ang ato hatagan og gibug-aton, ayaw na ta magsiglalis anang mga tinago unsay gitaguan, paabuto na to nga ipadayag sa Ginoo aron atong tukion. Kana, mo tinuod na. God Pastor, kay gingon din hinga, ang atong pinakadako nga pangatundana ingon nga mga pinialan, maong pagkinabuhi ingon nga mga sulugoon ni Kristo ug ang pagkatinugyanan sa mga misteryo sa Dios. Sa ato pa ingon ta nga misteryo, ingon ta nga anong gitago man ni sa ako sa Ginoo nga ako may iyang gihimo nga sinaligan. Di gid ta anak kapanguti. Kay nga naman, Deuteronomio 29, ingon nga ayaw kilabti nang natago kay wa na kilabot ana imong utok gamay ra kayo na imong utok makasabot ani. Muna bitaw panahon pastor nga gusto na tutog karon kano magkutak sa ligis Ginoo nga mahimong presidente nga ang ngayan manunta ko unya og imong ga presidente nga pa kanang bungkag imong utok mabitan na uban mabuang na lang. Mao na nga mga kaigsuonan kung atong tanawon no. Ang
dakong katungdanan nato alang ni ining mga butang tong gisulti ni Ma'am Pinky, atong gikinabuhian ang mga kamatuoran nga gitugyan nganhi kanato. Kay kung atong tanawon din hingano nga misteryo man ang kinabuhi ni Kristo. Nahimong misteryo kay ngano? Dios. Una, Dios. Unya nagpakatao. Nga pwede man unta niya buhaton nga dili na siya magpakatao. Aron lang sa pagluwas kanimo o pagluwas kanako, mamatay sa krus sa Kalbaryo, nagkamay paagi pero ngano nga maugid na iyahang gihimo. Ang ato ra gyud masabtan tungod kay nahigugma siya kanato. Mao na nga biyandat mga kaigsunan, dili na ta Magtuki. magtuki, di na ta Okay. mag-speculate. Ang angin na lang yun natong buhaton, tuuhan nato, dawato nato ang Dawaton. iyahang grasya, kinabuhian nato ang kinabuhi sama sa iyahang Sos. pagkinabuhi. Dugang gamay, Pastore, kada bitaw ang iyang pagpagkatao, nganong gihimo gid to niya para makasinati siya sa kinabuhi nga tawhanon. mao. Og dili lisod nato pagsunod ngano iya namang gi agian daan. Dili na kita miingon dili ko kasurvive ana ngano gi sinati na ni Hesus aron sayo nato musunod sa iyang tunog. Mao ba? Ang sekreto mao ra gid ang pagdawat niya, mituotan niya, so follow unsa ang iyahang instruction para nato. Mao. So dinhi ato bitaw sa atong ingon dinhi kita gitawag ingon nga pinilan sa maayong balita. Kani nga responsibilidad automatically nga diin gihatag sa Ginoo ug mauni ang gusto gyud niya nga makita sa tanan niyang mga pinilan. Sa ato pa, dili lang sa mga leaders nato, dili lang sa mga leaders sa iglesia, natong tanan ingon nga kita tumutuo o gitawag ta nga mga Kristohanon, believers of Jesus Christ. Amen. Dugang nga na, Pastor ba, anong gitawag na siya kanang misteryo kay ngano despite sa sumbanan nga gipakita o gikinabuhian na Ginoong Hesus, no? Ato giyong makita nga lisod pag gyud kaayo nato sundugon. Kay ngano man, despite sa iyang pagpakita ana tanan, kita mismo nga nagdeklarar nga sumusunod kang Kristo, lisod kaayo ang pag-aplikar ana sa tong kinabuhi. Oh. Mahimo na siyang lisod Ma'am Pinky tungod kay usahay di man gyud nato itugyan ang tanan ngadto kaniya, di man gyud ta mo surrender. Kay mo ingon man gyud ta nga kaya na ako ni ako ra gyud magpatumato Sipitan mo itong uban. Oh, mo na nga nagpabilin pa usahay kanang ato ang bitaw kaugalingon nga garbo nga kita ra gyud ang magkinabuhi nga makaya nato ni. Pero kung magiskot ta pastor kano kaning mga kaniadtong unang panahon nga panghunahuna bitaw may tungod sa pagkatinugyanan. Magisgot gani tag pagkatinugyanan mo ingon man ta nga para lang ni sa mga matangible nga mga butang kana rin yung makit-an nga mga Makita, butang. mahikap. O mahikap nga mga butang. Mao ra ginay atong nasulod sa atong hunahuna. Apan tinuod pud na siya. Apan karong panahona mga kaigsunan kay ang atong ang kamatuoran progressive man ang Yeah. ato ang understanding nini. Knowledge shall increase. Knowledge shall increase. Makita nato mga kaigsunan nga ang stewardship dili na lamang di ay nalimitahi diha sa mga tangible nga mga butang. Apan apil ang mga dili makita dili mahikap sama sa espirituhanon nga mga kamaturan. Moto Pastore, dili kalikayan kaning nagtubo mangyud ko nga ang akong ginikanan o natawo ko sa ginikanan nga Adventista. Ang ako yung madunggan kanito magisgod kaning stewardship ang gipadako gyud kaning paninapi. Muna ang mga kaigsuonan nga kabaton ana nga pagtulunan dili ganahan mo tuon o mutambong may tungod aning pagtuon may tungod sa pagkapinilan. Pero sa dihang nasabtan ginato ang lintunganay nga ang imo di ang pagkapinilan dili lang sa mga butang mahikap o makita apan dinhi gisay sa itong leksyon espirituhanon nga kamatuoran. In other words, pulong pinialan naglangkob na sa butang nga mahikap makita ug sa mga butang nga dili makita ug mahimo lang kang matinumanon sa imong katungdanan kun kaning tanan imong gitagad. Kay ngano, balik ta accountable magutag di ang nahimuon. Bitaw. Once nga mo panilingan ta sa Ginoo, buto ng awit ingon dito, kung si Hesus mo anhi, ang hiyas kuhaon. So kung kuhaon na sa Ginoo, kay dili ka matinumanon, magmahay unya ta. Muna ato gyung himuon ang maayong balita nga atong nabatnan kinabuhii isangyaw aron daghan ang makadawat niini ug mahimo pud silang usa sa mga pinyelan nga mga matinumanon. Amen. So Amen. makita pud nato dinhi mga kaigsunan no, ngano nga gipiyal maning espirituhanon kanato. Sumala pa sa ato ang leksyon. Kining mga
intangible nga mga spiritual possession. Kay kining kaluwasan possession man nato ni nga gikan sa Dios. That God gives us so that we can mahimo nato diha kang Kristo, ma-develop kanato ang Kristohanong kinaiya, and we become the people we can be in Him. Amen. Pagkalami ni nga kamatuoran mga kaigsuonan, nga kung kining mga butang nga gipiyal kanato gihatag sa Dios tungod kay gusto sa Dios nga ma-develop sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan, ang gitawag kini nga Kristohanon nga kinaiya. Unsa man ning Kristohanon kinaiya? Mao ning kinaiya sama ni Kristo. Unya ngano nga giterm man pud nato ni nga piniyalan ta niini kay ang ipiyal kana namang mga posesyon. Pero kung tanawon nato mga kaigsuonan, ang dagan sa ato ang leksyon kini. Nagingon siya dinhi nga ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo, mao ning atong kaluwasan. Ug ang atong redemption o kaluwasan gift gikan sa Ginoo, ug mao kini ang pinakabililhon nga atong posisyon nga kinahanglan ato ning ampingan mga kaigsuonan aron dili ni mawala. Eternal mga O, eternal life na ni. Kay kung dili ta magmatinumanon, kuhaon, sumala sa gisulti ni Pastor Jimenez, kuhaon gikan kanato, nan wala natay kaluwasan mga Mahay ta. kaigsuonan. Mahay na ta. In other Okay. words, back to zero. Bagyod ta sa zero. Oh. Unya, tungod ni ana, kay gitugyanan man ta og mga tangible, og mga intangible nga mga butang. Usa may atong responsibilidad ani? Atimanon. Buhato na to ang Sama ato sa ang kanang moingon ta nga atimanon sama sa unsang paagi. For example, kitagaan kag katungdanan sa iglesia, mga pinlangga ang magsuunan. Ayaw lang dawat og katungdanan. Usay gididikar na ta matapos ang quarter, matapos ang tuig wa gid tay nahimo. So once naana nimo, do your best according to a saying, and the Lord will do the rest. Amen. Unsay di nato mahimo, balik kay punta sa Ginoo. Kay naabot tay awit ito, without me ye can't do Nothing. Without me, we can do nothing. Ato pa, wa gid tay mahimo kung wala ang Ginoo. Balik kita Bitaw. sa iya. Iyaha man ning gipiyal nimo nagpasabot. Nakita niya nga kung imo lang atimanon, dili gyud ni mahimong walay kapuslanan. So gawas ana, lain-lain man gyud tag talento. Dili man ko na mo to ingon ni Ma'am Pinky dunay mga ambisyoso kayo mahimong leader ug dili gid na maoy nakita sa Ginoo nga para nimo ayaw gyud pag-una sa imong kaugalingon. Ayaw Munang gyud, ako lang gyud tambag ngani hulat lang kita. Iampo lang si Ginoo asa kanya gamiton ug Amen. siya na mahibalo pinagis bala ang espiritu asa ka mahimong epektibo aron mahimo kang matinumanon. Ato nang dugangan, Pastor. Sige. Na moingon ta nga. O sige, ang iglesia karon nagpadasig nga dunay pagpanaog og kalag himuon. Meaning wali. Wali. Nya moingon ka sa imong kaugaling wa man koy talento kay ang stewardship nag-involve man na og talent. Talent, oo. Upat kate matud pa ni Pastor Jimenez ingon nga kanhe stewardship director until. Okay, so upat ka butang. So moingon ta nga wala ko anang talentoha nga pagwali bisan pag-awit pero gitugyan ka sa Ginoo og kanang maayo imong negosyo. Oh, maayo negosyo ning lambo. So pinaagi sa imong paninapi. Makaingon ka sa Ginoo, di man jud ko ka mawali pero akong tidod-on nga pinaagi sa akong kwarta ako magsuporta o dili lang sa panginahanglan sa wali kundi ko nga mo imo nurture aning mga kaigsuonan nga nabautismohan. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, tama na siya ang gisulti ni Ma'am Pinky sa atong pagkapinialan sa aning mga butang. Ang una nga responsibilidad nato sumala dinhi sa ato ang leksyon is single-minded nato. Napunting gyud ang atong hunahuna kung unsay best interest sa maong tag-iya, sa maong butang. Kamatuoran nga kaluwasan, ang best interest sa maong tag-iya is kung mahimo ang tanang tao sa kalibutan, maluwas. Maluwas. Mo na nga ang atong katungdanan, atog yung iwali. Unya, wala man ko'y abilidad anang pagwali. Unsaon ako na pagbuhat ka na, karon nga wala man ko anang abilidara. Ingon ni Ma'am Pinky kaganiha nga kung naa kay kwarta, na kay salapi, kay gipanalanginan ka anang material, pwede nimo na siya gamiton. Pero igsoon, dili lamang sa pagwali sa pulong sa atong mga baba, makawali ta sa kamatuoran. Amen. Mahimo tang magwawali pinaagi sa atong pagkinabuhi. Amen. Kay bisan pag unsa ka maayo nato nga magwawali kung dili magka parihas bitaw atong giwali sa atong kinabuhi,
way pulos ang atong pagkamagwawali. Dili mo takdo ang imong gisulti o Pero kung kanang magkinabuhi ta nga bisan dili ta muwali. Pero makita na nga atong kinabuhi, kanang ingon nimo kagani ha Pastor Jimenez nga kaning tawhana grabe gyud. Kristohanong gyud ni, maayo gyud ang iyahang pagkinabuhi. Di gyud ka makaingon nga murag di man ni kay balo masuko. Kana siya nga kinaiya nga imong pagkinabuhi, dako na siya nga mensahe nga imong ihatag ngadto sa kalibutan. Sa ato pa, nahimo nimo ang imong katungdanan, ingon nga gipilan ka sa espirituhanon Espirituhanon. nga kamatuoran. Og manang giingon Pastore, Ma'am Pinky, sa Mateo 5:16, let your light, pasigaa lang imong kahayag. Nga, lain-lain man ta og kanini ang wattage sa atong kahayag nga napatnan. Ang uban tag 1,000 watts, ang uban tag 500, ang uban tag 100. Dili importante ang power, kundi ang importante ning hayag ka. Makita gina sa mga tao once you shine the light that the Lord entrusted. Bitaw, tanawan ninyo si Jose, si Joseph bitaw. Sa diha nga gisulayan sa kaaway nga palungon ang iyahang kahayag. Didto sa balay ni Potifar. Pagkasayon ra magyud unta mapalong atong panahon na. Pero katong na preso gid siya. di dito pagyud sa balay. Sinugdanan. Sa sinugdanan gyud sa diha nga okay. gitintal siya sa asawa ni Potifar. Pagkasayon niyo wag gyud tawo. Gitugyan na gyud sa iyahang tanan. Pero ingon ni Jose, ingon siya nga, how can I do this great wickedness and sin against Against God. God? So, wag yun nag-success ang kaaway sa iyahang kinabuhi. Pag-abot dito sa prisuhan, gipapriso yun siya, hunahuna sa kaaway nga, kini mapriso ni, mapalong na ni iyahang kahayag. Pero wag man yun napalong, kay iya mang gikinabuhian ang kamatuoran nga naa kaniya. Kaya ang hunahuna, ang hunahuna sa nagtugyan kaniya sa maong kaluwasan. Ug gawas niya na, nagpabilin yun siya nga matinumanon sa iyahang pagka-tinugyanan. Na po Lifestyle yung ganyan. pastor. Nga nganong wa natintal, nag-ingon sila nganong wala natintal si Jose. Sa dihang tanan na gyud, open na kaayo. No, welcome na lang gyud. Ay di man gwapa si Mrs. Potifar. Mo ba? Kaya kung gwapa pa daw, posible yung matintal siya. Pero ako, personally, ang mga Egyptian, mga gwapa gyud. Tawhanon man na mga gwapag yun. pag saysay nila ron kay wa mo kita personal pero musugot sa dili magwapa man og dili kung naa ang Ginoo nato muna ingon si Jose unsaon ako pagbuhat ang dako nga pagkadautan makasala ko batok sa akong Dios. So ang iyang gigamit nga hinagiban, ang kanang gigamit ni Jose, maong naggamit siya nga unsaon ako pagpakasala. Batok Hinagiban sa Dios. sa Ginoo, unsaon ako ni mahimo kuning pagpakasala nga ang Ginoo bitaw na asi ang una-una pirmi. So because of that, si Jose wala matintal. Kay nag-ampo man din siya sa Ginoo. Kay, ngano nga dili siya matimtal, no? Tungod kininaa kaniya, kanabitaw gitawag nga single-mindedness ngadto sa iyahang Ginoo. Nahinumduman ninyo mga kaigsunan katong atong pagtuon atong miaging simana nga kinahanglan nga sa ato ang pagkinabuhi gikinahanglan basa sa pulong sa Ginoo magampo ta kanunay. So makita nato dinhi nga sa kinabuhi ni Jose bisan tinuod gibaligya siya nahimo siyang ulipon apan nagpabilin ang iyahang hunahuna ngadto sa Dios. Wala gyud siya nakalimot sa iyahang espiritual nga responsibilidad isip nga tinugyanan sa espirituhanon nga butang. Ang iya pong personal o nga accountability, iyang yung giampingan, wala niya abusuhi iyang gahom. Bitaw. So mauna siya ang responsibilidad nga anaa kanato mga kaigsuonan nga dako kaayo nga atong tulubagon diha sa Ginoo sa diha nga dili nato kinabuhian ang kamatuoran nga atong nadawat. Kay paninglan man ta ani, tinugyanan man ta niini nga kamatuoran. So, Pastore, muna na ang niana man ta sa kanini ang katapusan nga bahin ining leksyon karon nga semana. Oo. Ang gipahinumdum lang gid nato mga pinlangga ang magisuonan. Di gid nato kalimtan ang pagsulob sa tibuok hinagiban ni Ginoong Hesus. Ano na makita sa Episo 6:13 ngadto sa 17. Kaya kung ato ning himuon naa kanunay nahimo ba tawag ni ato bitang programa sa ato iglesia ron IEL
integrated evangelism lifestyle. Kung ang atong lifestyle bitaw Kristohanon, atong lifestyle tinuod nga Adventista, dili kay kanang nganlan sa uban nga daghan naging angga sa tuang relihiyon na ay Adventipas, na ay uban din ha, usa na nang uban din ha nga ilang Adventist. usa na kanini ang subadista unsa pa, pero balik ta nga ang tinuod yun nga pinialan sa Ginoo, tinuod nga nagkinabuhi diha kang Ginoong Hesus, mao na ang gitawag tinuod yun nga kanini ang nagapaabot sa iyang pagbalik. Naghimo sa iyahang buluhaton. Muning last part ni responsibilidad sa mga pinialan sa Ginoo. Ato ni taga-agamay panahon, Pastor, before ta magtapos kay pila naman lang ka minutos. Kadali lang, Pastor. Nako idugang ana nga ang imong gi-emphasize kung kita naga-claim nga anak ta sa Ginoo, mao nga atong kinabuhian. So kung dili ta makakinabuhi, Pastor, dili na lang ta magdalag alang-alang sa ngalan nga Adventista ta. Kay pakaulawan man nato ang Ginoo na. Balo-baloon mga. Balo mo ni siya. Lain na ang atong apelyido. So di na lang ta mag-alang-alang mga kaigsuonan og claim nga Adventista ko sa una ya karon dili na. Dili na lang na kay ngano dako katag tulubagon gyud sa Ginoo nga ato siyang gipakaulawan iya ato siyang gidala nga Kristohanon ta nya wa day nato kinabuhi. Aron nga makinabuhian nato mga kaigsuonan ang pagkatinugyanan sa kamatuoran espirituhanon mga butang. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Efeso, balikan ako itong sulti ni Pastor Jimenez kaganiha, Efeso Kapitulo 6, sugdan nato sa versikulo 10, nagingon siya dinhi, finally, my brethren, murag katapusan na gini nga tambag, sa dili pa ta magtapos ato ang pagtuon. Ingon niya, be strong in the Lord. Magmalig-on kamo diha sa Dios, ug diha sa gahom sa iyahang kusog. Be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor. Kay posible nga ang usa ka Kristohanon igsoon, dili kinatibuk-an nga hinagiban sa Ginoo, mo'y iyahang isulob. Tingaling uban, isulob lang ang pipila. Dili ang tanan. Pero ang pagpadasig kanato ni Apostol Pablo, mao ang pagsulob sa kinatibuk-an nga hinagiban sa Dios. Aron ngingon ni ana mga kaigsunan, moning pinakadako natong katungdanan nga ang pinialan, ingon pa niya dinhi sa ato ang leksyon, the torch of stewardship has been passed from generation to generation. Gikan kang Adan hangtod niining atong kapanahunan. Niining atong kapanahunan karon mga kaigsunan, mga miyembro sa iglesia, mga ginikanan, dako natong katungdanan, mao ang pagpasa sa pagkamatinumanon nga tinugyanan ngadto sa mga masunod nga henerasyon kanato. Amen. Labi nag ining atong mga kabataan, ipasa nato ang pagkamatinumanon nga tinugyanan diha sa material nga mga butang ug sa mga espirituhanong butang. Daghang salamat mga kaigsuonan sa inyong pakig-uban kanamo sa ato ang pagtuon. Sa dili pa nato ni tapuson, paminawon nato ang mensahe sa awit. Peace of mind. Open your arms and feel the embrace of the Father. He knows your heart's desire. He hears your fervent prayer. He's the shield for every sorrow. Extend His arms to uphold you every time. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we
draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. Inong Diyos, gamay ra kayong panahon nga mo ang gituki ang pag-review ni ining leksyon nga imong gihatag tibok semana. Apan Ginoo, salamat nga nakabaton kami dugang kamatuoran, dugang kasibot nga diin kaming imong gipialan dili lamang sa mga butang makita o mahikap apan bisan pa man sa mga tinago o labaw tanan ang espirituhanon nga kamatuoran. Kami untan tanan nga imong mga inanak. Kaming tanan nga nagaalagad o nagapaabot sa duol na nimo nga pagbalik, maandam gyud nga sa dakong adlaw mo balik na si Ginoong Hesus. Diha sa imong mga ngabil madungog namo ang pag-abi-abi, mayong pagkabuhat, mga pinilan nga kasaligan. Ang langit andam na tungod kay kamong tanan, kasaligan gikan sa gagmay ngadto na sa mga dagko ug niining butang nga mga espirituhanon nga inyong gidala sa matag adlaw ug daghang nakabato niini tungod kay inyong gibuhat ang inyong mga katungdanan. Salamat kayo Ginoo, imong gitubag ang among mga pag-ampo niining taknaa, pinagi sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesus amo kaning gipangayo. Amen. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. Depend on Him, put your trust in Him. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are going to change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's going to be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.